balay eh. Ayun din laing masukuan eh. Mga kadimalayo, lopi kay masurahan ani. Kawakan balaya. Tapin kat, kasi buksok itong buang na karon. Suka, uli ra kagkaon na. Kapuya pamimpyo ni balaya eh. May kauman nun, sige namang hugaw. Muna magnaiga po yung diling mo na ito ani. Ay hala! Part 2, this video na mo ron. At tuon ako may siganting ako eh. Kasi nahulak lang dito ba? Tuwa di ko so nahula na ako da nga. Napaday miroy gamong video part 2. Oh, may gani nakahuna ko eh. May gani nisuulak yung pagka-mindset ba? Nag-video ani. Ako tuloy nga to. Oh, ang raton malagay mo, ganiyas gawas, lamas kayo mo. Guys, ang akong iyang yun neuron ba, maklasit ha, di mo magpabuyag ha, kay pagkuya akong dibulagan. Kanang guys, gusto ko na taklase diya kay sayo pa. Ang subject din nato karon kay Pilipino. Hapit naman natong periodical test, graduate na mag elementary college school. Manang tutuan tang baray, periodical test man nato huma. Ikaw Adrian. Easy. Easy bitaw. Ang man niya nagmakaulaw kadiri ha. Ge. Love. Usba. Love. Sa mi nakalab taon na oy. Love. Love. Unsan man taong kang bata ka oy. Ano naabot man taong kag lab ana upat ra kalita di ka kabasa. Lubi. Bidwa ni mo usog. Love. Labhag ni mong nawag. Love. Lubi. Kaniron labhag ni kantang mo. Love. Sa man agong ka o basahon na. Usog. Love. Love. Nung sige ng mga galab-lab ya oy. Nadi kay lab. Lubi. Dili lab. Labhag ng agtang mo ron. Usog las. Masayop kang basa, hagbong ka. Love. Lubi! Love. Ah. Lubi. Oh, very good. Naaraman din na. Okay. Adrian. Sa English pa na niya, muna sa gitawag ko. Uy, luminaw ka? Luminaw. Sa English na niya, muna sa gitawag ko. Butong. Gunggong! Ano dito? Parinig kita sa mukha. Kita mo? Butong. Ano yung gitawa? Lubi. Very good. Ah, sulod yung uto ka. Okay, ugma lang yung political test. Okay, next. Sit down. Ikaw, Nilo. Basa. Face mask. Unsa? Face mask. Sayop, ba? Face mask. Sayop. Face mask. Im lang sayop, gahi magulon mong tawanan ka. Naabot na mong Christmas kalayo ra niyong tawon binasahan. Pasi masiki. Pasi masiki. Pasi masiki. Gago! Sabot. Usab day sir. Face mask. Pasi masiki. Pasi masiki. Pasi masiki. Kaning pasi masiki. Muna sa gamit para mamatay ang mga germs di makasulod sa itong lungs. Kasabot? Yes, sir. Yes, sir. Sir. What is sir? May bangon kiko, sir. Sige ko na yung tabi. Ikaw, Unso. Stand up. Hola, sir. Kuan, sir. COVID-19. Pusba.
COVID-19. Usod! COVID-19. Sayop! Ay, naunsa baka. Kasayon naman taon basahon na naabot naman sa COVID-19, oy. Dagko naman taga ng litira, oh. Matay. Usod, last bit. COVID-19. Dili. Ang saktong basa na niya, COVID-19. COVID-19. Oh, parang kasabot ka. COVID-19. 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 Paano Sabot? Ikaw. Sir, ano sa'yo COVID-19? Na COVID-19 man na, sir. Sa ako na inoy sa'yo ani ron. Kaklaro na kayo anong COVID-19 mo? Yung nabot ng mga COVID-19 tawag. Gago! Layo na kayo mong binasahan do. Dupik pa grade 1 nimo. Basta man, ikaw na rin kulin ako dyan eh. Ikaw na lang diyan. Paubat mo siyang istorya oy. Uso be! Basta hindi kang tuma na. Tuluan, nagsayo ko na ikabuang na iya. Sir, COVID-19 na, sir. Ayok nun. COVID-19 na, sir. Para madali. Masol na mo. Second be. Talaga. Ang ganda ng lalaki. Kaya answer na akong di ba answer nimo. Usop. COVID-19. Ko, siguro, umiral siguro yung kadimonyo ng aking kamay, gumalaw. COVID-19. Yes, sir. COVID-19 na, sir. Ang i-explain na. Kaya kaning sakita ni, delikado kay ni. Kaning COVID-19, ibuok earth yun siya, nisulog yung sakita. Munang gihangyos mga gobyerno karon nga mag-amping ta, magsuot ang kuan, napkin sa baba, o kuan katong sheets nga, tako kay ana ba? Una, sige, ibuot ang gobyerno ron. Okay, next. Ako, sir. Ikaw, Nico, tindog. Banana! So, banana, usop. Banana! Papa ka sa kulipak. Banana from buanga karon. Usop. Banana! Nawa na. Naunsa. Banana, sir! Singgit-singgit, pag-istorya mo, nagsakto. Ano, oh? Banak-nak. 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 Sabot. Tana lagi na, sir. Dugay na ko nagkaunan na, sir. Dili. Kadagpo ng litiro, di ako kapasa na, oh. Banak-nak. Banak-nak. Gusto mo ka bata? Banana! Hindi naman, sir. Na. Hindi mo man, sir, na. Okay, very good. Akong explain na kaning banana di ay una say kalanon sa mga unggoy. Una. Unggoy na. Yung naon. Unggoy. Unggoy. Atay mo ni Kauna sa kami strawa kada. Kalagod dong kay tinuod ng istorya. Di man ang bidungang. May magningon kong joke na nga mura kag unggoy. Nga tinuod man. Six sa pasabat niya. Okay na. Basa! Nike! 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 Nagsayop na po kag istorya bataa ka. Nagsapot na ko. Upat na ka liter maglisod mong basa na. Naunsa mga bataa kabiri butol. Kabiri butol. Last. Nike! Paminawa, oh. Anaon niyo. Nikki. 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 Sige, sir. Nikki. O, ana-ana, kumang ka. Saan po ka? Nalikin na ani, musuwid po ka sa kamot. Mga bataa mo. Tura mo, lubot sa bangko. Sit down. Aning Nikki di ay. Muna siya ikuan ka ng paborito kay sa mga taong suoton ba kay original mo siya. Nani siya nasulod sa mga sapatos, mga sinina, t-shirt, ano ba, mga branded. Parehani ko rin, Nike. Kasi nandiyon eh. Okay, very good sa mga bata. Okay, next, ikaw, friends. Very simple. Cloud9. Sayop.
Basa! Cloud9. Usob! Cloud9. Cloud 9 yung mata. Last! Cloud9. Putol, ako lang yung ulo. Ano, napabasa dong, oh? Ay, ano, simple dong, na ba? Silood 19. Silood 19. Kasabot. Cloud9 lagi na unsa. Nag-aakit ng ulo. Silood 9. Silood 9. O ikaw mo siya. Luon mo kag nangod. Si Lood9. Kaning kuan day Prince, Silood 9. Muna say paborito kayong kanon sa mga bata, mga kaedad og 3 anyos paubos. Mga chocolates ba, chocolates. Sabot. Mga bagong class. Okay guys, nauma naman ta sa atong practice nga basa sa Pilipino. Kanang nade ko ipailailan yung bagong estudyante ba. Gikan siya sa gawas nasod sa China. Pero pag-amping lang pag-amping lang mo ani niya kay basing nagdala ni virus diri ba. Lahig ng mga Pilipino. Awa chong. Awa chong ala. Atay kubig, lagi pangipot. Panguli na mo guys, panguli na mo. Tanan. Aalis